tago ako kabidyo. Ay nanimbamin dyan. Nagladali na po, di man ay oras. Wala ko kablag. Karon, madong may matus bukid. Ay, kuhan, amingatan. Isa ka na. Dahil rin pa na ako, nagkasunod-sunod ang pangamatik mga tao. Dari sa lalaki pa. Ang lalaki pa. Limbos da kang uwan. Na, nanilong ni. Magtagtagnaan sa gingang nanay. Ngabtan mag-uwan. Awa. Ha? Kadami. Kadadyo. Yan, higda. Higda ba? Guys, isa may kauras na trap. Nanilong mis purok, madagaling kay purok. Padadyon ni. Kami magong barangay Sudlon, ladyo. Naras nga Sudlon, Sudlonon. Mani kina bukiran nga barangay sa Alicia. Ano pa di ay kagong-kagong may kinatumian. Sunod ni sa kinatumian, kay kinatumian kagong-kagong man. Sunod din Sudlon. Kuan bukid. Na nawa. Sauna dani may manguhag buwak. Kay nimdum ko ngati Marilu dani. Tani may nanguhana. Mauni isa na lugar ha. Kuan naman ni. Ito na. Dilmonte. Adto pa ilas nanay may Sudlon. Uy. Hawa. Na bukid. Sintuhan tani-tanan. May mama ni lisod. Okay. Dibalik kay yung na buwan. Na puting bato. Panak na ako ni hasdan. Pero ramai nila. Wampo. Gagawin nga dali raman na. Sistay. Daan na, di bang kung dili naraw punta na naginan. Gawas ni kuan. Gagaw. Kahit gagaw. Bakit din ay makaon na rin? Bilas iyo. Ala, luwanag ako. Hindi ko nga. Ba't ba na yung nag-iapos eh? Asa? Dani? Ano din din eh? Ano sa kasida? May tagay dani. Tagagas. Pwede ba ba ito hindi pa daan? Naanamis lugar sa amahan. Hugang inahan. Nasing ko. Nakamamin sakmin ko. Tagang nga dyan. Yung ko ba rin? Ato may last one yun. Aon ko. Kaya ato may la yaya. Magatod ni kundo. Ayo boy. Sige, may butangon. Kabanoy, luhar ba? Kabanoy. Human na. Ato may gagaw rito tanan. Narag lang yung taris ko. Nga, tibika ka sa boss. Ano kay madunay ko. Kaya masigitan na ito. Hapon ba? Doon nasa Ragahol. Ano yung sudlon? Sudlonan dyan. Naras ngaan. Sudlonan. Ano ni mansag ng tao. Lagi tao. Ano sa natigutan. Di tao. Ayo ha. Ayo. Ako. Tao. Naabot na mingaw man marag may tao. Tignan nga to, di tao tan.
Ayo. Ayo. Ah. Nang di tahu. Zaman ni bay sang ijaan. Ijaan. Ijaan nagdali rami kay gani harami sa pud mi ka oras na trap man. Kay gyabtan mi guwan ito mis purok sa Delmonte. Ija ningon na satan nga di kuno mi mulahos. Oh, kay aramang wana. Arang wana bitaw dani. Dia ang ijaan. Si Ding. Vlogger. Ya, aris ako ya. Ya, i-regard sa kong yoyo boy. Hala, ang naghanan lagi lang buwak to apok tiun. Namuwak lagi halos ya, tanan. Ara ka yoyo. Ya, tagaan kong kakao. Daghan man lagi. Ya. Hala. Alam niya, ya, lipas na na gani. Daan ko pang ijaan. Lagi. Halo ninjo, kuha nagjang ay account. Isidra Alberto Daso. Yan o. Vlogger mo ko lang ijaan. Salamat na na, ya. Nalipay ko, ya. Balik naman ka niya. Tagaan kong kakao, malipas na na gani kay di, just na na, si tatay. Naganamas sa tayo sampurado. Ya, salamat, ya. Haman. Dia si Yuyu. Ala. Tagaan ko yu. Salamat yu. Ya, salamat ya. Dia, hangga po. Ngomong mila iligi nga ko anday. Di mali pa di. Wag ka ni gasa kay nabtan ni duwan yu. Mo ligi gasa ni. Ganina. Yan ni ganina. Hindi tumba. Karon pa sa kanila tumba. Iya, wow. Kaya ko pamilya. Ganina sa pagkamulungan siguro. Aman. Munggulas na ilita. Hi. Hi. Labay Hi, na labay. Mingaw na ko nimo. Ami. Yo. Wow. Magputo sila. Ganina. Hindi di makita ng lugar na. Tungod sa uwan. Pero karon. Bupas na. Nakauli na day ko. May day. Gutom ko. Hindi gitugnaw. Grabe duga jami. Na-trap mi dito. Pagpadung pa kay agsugabuan. Siyata nagdali kay maglaw ka mo baboy. Kuhaan ka ng mga pita. Igutom ko. Sakat sa katong nag-vitamins ko. Lami naman ikan kaon. Minggana gahang kaon. Ano nang kuwan. Sige ra kong sima-sima. Halaka. Mapunihang ganahang pan sa kuan. Sana sa Park Ingo. Kuan po na yung marapon din na similar sa cinnamon. Na ganahan ko sa hindang baho. Bitaw eh. Lami naman ikan kaon. Bitaw di ba ko ingan ni des nyagi. Kanang ako'y ganas kaon karon ni balik nagahaan gana. Bukan baru rasa. Masih pun rasa. Lalas 4.
Ngayon sa Baramusilingan, uy. Ang kamera kaya puti ah. Nagang salamat di ay sa mga viewers nga ay puas nga nagsigiglan to sa mga video hanja na time nga di ko ka upload. Medyo ko maka-upload kada adlaw kay naisahay gang trabaho diri sa balik-balik. Kapudyan ko mag video para gahapon nang laba, nagluto, nagutan. Ja isahay pod lagi gamo silingan. Magpatugtog yung tagaliron kay laro nagtugtog baway lyrics isahay kay kanibitong mga sikat nga kanta nga nay lyrics ba kuan man na makapirated man mo nang isa po na karason mang di ko ka video adlaw gahapon adlaw walang trabaho nang laba hindi isahay po lagi magdali na ko sang buhat di na ko mag video di na ko kanahon mag cellphone mo nang hindi ko kada adlaw mag vlog siguro ug mga adlaw ahang ka ng paningkamutan nga maka vlog ko kay ugma magtumig munisipyo kay magkuan nami mag nasidupang ko sa laway, excuse me. Kuan madya po ko nakulbaan ko. Kulba. Ma'am Dina Itsabya. Ningan sa silang comment nga kanang passion fruit mamalit taas kayo nag-acid sige ra ba kag kauna na bitaw naka-realize bitaw ko nga sa mga time nga sige kog kaunog kanang passion fruit mga kuan po ko makamatikad ko nga mo to karga ang hyperacidity mo nang kay bawo man ko nga bawal ka na laging isahay bitaw nga may kag ko kay ulitan lagi po kog aslum mo nang ako na po'y magantos karon wala ako nagpa pintal ang mga passion fruit nga pinuwakan ng yana mong panghatag kay makakita lagi ko di ko makapugang bitaw sud na sa tayo makakaunjog ko mo nang tinuod ang gingong ma'am nga maka-acid shout out si Labs na nga nasa Japan si Sister Lourdes Saladin. Salamat sa kanunay nga wa dyan siya puas nga sugod pa sinugdanan hantong karon kanunay dyan mo balandra dyangan mita mo comment labi na dyan si kuha na nay Bilma Mikabalo. Salamat si Kadyo, shout out diha ni mo nay. Salamat sa imuhang kanunay pag-support og shout out day pug ko ni Ma'am Juliet Pagidupon murag bago ni ba kay mura karon po ko kadung sa jangan biton ning comment si ja nga ibutang lagud nang imong kamera aron di ka maglisod og badbad sa higot bitaw kaya di trampo to ha manggi-off ang kamera na badbaran naman po to og dali. Shout out ni Ma'am Pilis sa Taghap. Hi ma'am, salamat sa kanunay pagtan-aw og ni Ma'am Berna Mendoza kanindid mga lugar na dyan yung mga viewers mga pamilya na naho Ma'am Pilis sa Taghap, Ma'am Berna Mendoza, si Ma'am Arlene Rolyon, samot na si Ma'am Leon Siayop kanidjid kay sugod sa pag-vlog na nanadjid ni na salamat kadyo ma'am sa imuhang suporta. Salamat sa kanunay pagtan-aw sa ang mga video kay bisan pag makaingon bitaw ko nga murag ako gali mismo naboringan ako sa ang mga video labi nagbalik-balik pero
Nagkuhan ko ba nga, pasalamat ang gihapon ko, bisag nga nakaburing nga gahang video, napamagad pinili kay lahi ra man jud kaadyo ron ang mga views karon sa una karon gamay na, pero pasalamat man gihapon ko kay bisag ning gamay ang views, naka-views na gihapon views, di ngag siruhan na gihapon ning tan-aw. Manang daghang salamat jud sa mga waning bidya na sa una ug hantod karon na gihapon, dako kong pasalamat sa mga uban pod nga mga waning comment naman po yung mga silent viewer diha kay bawa na magsikin sa mo, salamat jud din jo. Shout out day po ko ni Ate Mers na nasa Korea, salamat ka jud te kay bawa na ka, salamat sa imong suporta te nga isa pod ka sa mga karaan ng mga viewers na nagsubaybay jud sa una antod karon, salamat kadyo. Nay sa bani user di man mahibaw ang isayngana na basta ubang mga commenters jud nga kanunay nakailan ako na tagsa na tong mga bago pa nga duaw sang channel para to karong adlaw Domingo man nga kadyoy ganap lagi maratong nang lako mi ganina jaga na buntag wa na po ko mag-video kay nag-apas las oras. So marato palihog na lang po kong subaybay kay nana po yung mga laing kuan chapters ang kinabuhi kay medyo nun ako na kay mo ako guban mo subaybay mga zid ni unang sara anja labi na sa mga kasal agamang kasal musubaybay mo makaibaw mo ginsa kay simple ra di namin magparas kasal nila tirig ni Florami nga sa mo di ingato simple ra mo kasal kay kuan na ron panahon na praktikan magbungga-bungga mi dyan nagaman gamalisod ra gyapon no jud pag gamong kwarta ibungga ug gamara pong gamiton nagaman na magkasal kay na may di raman nagkasal ra mo gastos samot na mamindya na dagang galastosan mo nang di mi magpabungga-bungga. So maraton nita sa mga istorya, daghang salamat ug bye-bye.